Ya, naghihap na sa siyang kwarta. Payaman. What's up mga amigo miga? Karon kay mamalit ko phone. I got two phones, one for the plug and one for the load. I need to upgrade. iPhone ang paliton. So mamalit ko sa akong kauban. Sige. Mag-withdraw sa ta. Okay. Para ibayad sa itong magong cellphone. Paabot sa tanong, ilid niya ang paisita. Hours later. X gon' give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own. A few moments later. Ato na nato si Jason. Bayad na ta sayang. Bayad na ta niya. Okay, let's go. Where are you, Jason? Ano na lang? Talibangon ko. Ano sa? Ay mag-vlogs ako. Sa mga tomato. Nga na lang. Lunch na tagay. Nakabot na yung si Kuan na rin, si Jason. Bye! Yes. So, mamalit ko sa iyang Kuan. Ibaligya nga Kuan. Sa iyang baligya ganyan Kuan. Tinuuna dili. Ha? Ito sa iya man ang uyab yung Kuan. Baligya nga iPhone. Samsung promoter siya pero itabangan man niya yung uyab. Baligya. So, pa-decide man jud ko nga siya akong palitan sa kadaghan ako kuan ganang online ako nakita mahal man nila kuan Baliting na. so Nakailis. niya radyo ko balit so okay kaya naghihap na sa siyang kwarta payaman Uy, 9,000 rin mong kauna na. 2,000 pila din. Count. Ngunang halin na mo sa pagbanglimos kanina. 3, 4, 5, Tomorrow for sure. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 2,000 years. 14, 15, 16, 17. Alright! Patay na ni mga kawata na ni kita na. So, ito na guys. Gayap na siya siyang bahin. Tumami kita. Limos mi kanina. Nalimos mo kanina. Nangatag mo sila tag-dollars. Tumami. Iyahan ito to yung content. Okay. Na ako ipa-challenge na later. So,
Stay tuned. Let's get ready to rumble! What's up? Ang nakadaog sa boxing ni Matis. Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Uy, balato niya, uy. Daog mo yan ka. Turusan. Tuloy daw ito. Ayay. Panglimos. Wow! Guldahan kayo. Sige, aris ako eh. Balik on niya. Show me how you act back. Eto na! Eto na! Eto na! Darna! Darna! Kiki, do you love me? Are you hiding? Say you never ever leave beside me. 'Cause I want you and I need you. I'm down for you always, baby. Do you love me? Are you hiding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you. I'm down for you always. Uy, nabilin.